So, mayong adlaw mga igsoon, mayong gabi ipod sa Amerika kung saan man kayong panig ng mundo. So, shout out sa ato ng mga supporters na to, sa ato ang mga viewers, supporters, o sa ato ang followers nga 12,000 followers. Kumusta na mong tanan? So, sa mga nangutana dayda og natingala nga wa na kita nag-post dire sa Facebook og mga katawanan, mga video nga lingaw-lingaw no og makapalipay sa uban. So, nalang ko ibalita nyo mga igsoon nga mas ikalipay pa ninyo og makuhaan ninyo ng pagtulunan about ni sa spiritual life nga wala na kita nagpost no. So makita kini sa Efeso 4:22-23 siya na, ang pulong sa Ginoo nagaingon dire sa 22, busa hukasan ninyo ang daang pagkatawo nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa malalimbungon nga kailibgon niini. So mo na mga igsoon nga nung wala na kita nagpost kay gitawag ta sa atong buhi nga Dios, nga gitawag ta ni Ginoong Hesus nga baguhon nato atong kinabuhi. So atong motong nangawala natong mga post nga mga katawanan. So focus na ta sa word of God mga igsoon no. Kay gusto sa atong buhi nga Dios, gusto sa atong Ginoo nga bag-ohon gayon nato ang atong kinabuhi, isip spiritual life no. Dili lang bag-ohon nato ang atong pamatasan kundi lang yun ang tanan nga mga anaa ka nato nga dili kahimuot sa Ginoo, nga anaa ka nato sa atong kasing-kasing nga kabalot nga dili kahimutan sa Ginoo, mga bisyo man na og unsay pamatasan mo nang kinahanglan nga ato nang hukason o sa another words na atong ilisan mga igsoon. So ilisan nato sa pamatasan nga maayo og paghigugmaay og diha magbungahon ta. Og dire nag-ingon siya dire sa 23, kinahanglan bag-ohon gayod. So kinahanglan bag-ohon gayod ninyo ang inyong kasing-kasing og huna-huna. So hallelujah. So kinahanglan gayod bag-ohon igsuon ang ato ang kasing-kasing ug huna-huna. So dili nato mahimong mabago ang atong kinabuhi kun dili ta musunod ug dili nato bag-ohon una ang atong kasing-kasing ug huna-huna. So pag mabag-o na nato ang atong kasing-kasing ug huna-huna mga igsuon, diha bag-ohon na ang imong kinabuhi. Ilisan nato ang imong kinabuhi, ang imong pamatasan, ang imong mga buhat nga dili kahimutan sa Ginoo. Mawala na to igsoon kay gibag-o na nimo ang imong kinabuhi uban sa tabang sa atong buhi nga Dios. So mga igsoon, mga supporters na to diha sa mga natingala nga wala na ta nagpost. So mao na nino sa Efeso 4:22-23 kung namoy mga Bible diha basahan mo nang wa na ta nagpost mga igsoon kay mo nin hitabo na to. So ang hitabo na to is good news. Good news ang hitabo na to, dili bad news nga wala na ta nagpost og mga katawanan. Good news nga nabag-o ta sa atong buhi nga Dios, na feel na to ang iyang presensya ug ang iyang gugma ug gibag-o gayud nato ang atong kasing-kasing ug huna-huna. Maunang nibiya na ta sa mga katawanan, mga binuang nga mga post, mga katawanan nga mga post para lang malingaw mo. So gusto ko ipaabot ninyo mga igsoon ang kamaayo sa atong buhi nga Dios, nga masir usab nako ninyo ang pulong sa atong buhi nga Ginoo, nga kinahanglan bag-ohon gayud nato ang atong kasing-kasing ug huna-huna para kahimutan kita sa atong buhi nga Ginoo mga igsoon, buhi nga Dios. So mao na to mga igsoon, God bless sa atong tanan. May unta na kuhaan nyo pagtulunan ang ato ang gidala nga bersikulo nga pulong sa Ginoo para mabago ang atong kinabuhi, ang ato ang pagkatao ug mabago ang atong kasing-kasing ug huna-huna nga masubay sa atong kabubuton sa atong buhi nga Dios. Bye bye mga igsoon, God bless sa atong tanan. Oh, I love you. Bye bye, God bless, babu.